good morning sa tanan. I believe ang tanan gyud excited na. Amen. Akong gihangyo ang tanan sa pagtindog. Let us offer atong matagtag-sa kakagalingon diya sa presensya sa Ginoo. Hallelujah. Nagaingon ang pulong sa Ginoo dinhi sa Isaias 45:18 ang pulong sa Ginoo nagaingon. Ang Ginoo mao ang Dios. Siya mao'y nagbuhat sa kalangitan ug kalibutan. Gipahimutang niya pag-ayo ang kalibutan ug wala niya kinihimua nga kaguliyang. Gihimo niya kini aron puy-an. Siya mao ang nag-ingon, ako mao ang Ginoo ug wala nay lain. Amen. So kini nga pundasyon sa atong pagtuo karon nga niata kay mituo gyud ta nga ang Dios makig-uban gyud kanato. Ug angayan gyud siya hatagan nato sa pinakataas nga pagdayeg ug pagpasalamat nga sa tibok simana iya gitang giubanan. Amen. No? Kampo ta mga igsoon. Sulod ta sa pinaka-highest gyud nga portion nga diin ang Ginoo nagpaabot kanato everyday. Ginoo, daghan kayong salamat Ginoo. In every opportunity Ginoo nga mahimo kaming makikahimaya diha kanimo Ginoo. Makadahi kami kanimo Lord. Pasalamat kami sa imong pagkamaayo sa matag kinabuhi kanamo Lord. Karon nga kabuntagon Ginoo, amo kining ididikar diha kanimo Lord. Nga kinatibuk-an Ginoo gikan sa pagsugod ug hangtod sa pagtapos Lord, ug gikan sa pinakabata ug hangtod sa pinakamahamto Lord. Wala gayoy malabyan sa imong presensya Ginoo. Dalaygon ka Lord, tingtak na ning kabuntagon o Dios, ang tanang pagpasidungog, ang tanang pagpasalamat, diha lamang kanimo, dungog ug himaya, imo lamang. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Sige, atong atagan kusog nga palakpak ang buhi nga Dios. Hallelujah. Thank you, Jesus. Come on, aban ang pagsingit. Hallelujah. Oh, we praise your name, Jesus. We praise you, Jesus. We praise you, Jesus. We praise you, Jesus. Hallelujah. Oh, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah. Ang Diyos, ang ayan daygon, nagsimbahon. Amen? Amen? Kamu mga kaigsunan po namo nga nasa online, no? Ako, dili lang maglingkod or maghigda ba ka ha? Akong gihangyo po nga mutindog and join us sa pagpakpak, pagsayaw, pag-awit din ha sa Ginoo. Amen. This morning, welcome diha sa presensya sa Ginoo. Ang ayan ang Dios atong kusog. Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Come on. Woo! Every tribe will see your glory. Every nation bow before
our God, unto our God, matchless, endless, love unrestrained. This is our God. Every trials in praise and glory, honor and strength unto our God, matchless, endless, love unrestrained. This is our God. Every trials in ayo, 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 come on with all your voice. Ayo, ayo, ayo,
your name, Jesus. Come on, let's give him praise. Hallelujah. Thank you, Jesus. Oh Lord, come on church, just lift your hands. Diya sa tungguhi nga Dios, ipataas imong kamot diya kay Lord. Ibayaw ang imong kamot sa Dios, Igsoon. Oh, we're building our lives in a solid rock. We worship you. Come on. Just connect to the Lord right now. Worthy of every song we could ever sing. Worthy of all the praise we could ever bring. Worthy of every breath we could ever breathe. We live for you. Come on, sing Jesus. Jesus, the name above every other name. Jesus, the only one who could ever sing. Worthy, worthy of every breath we could ever breathe. We live for you. We live for you. Sing holy. And holy, there is no one like you. There is none beside you. Open up my eyes in wonder and show me who you are and fill me with your heart and lead me in your love to those around me. As we sing worthy to you, Lord, come on, sing worthy. Worthy of every song we could ever sing. Sing worthy, worthy of all the praise we could ever bring. Sing worthy, worthy of every breath we could ever breathe. We live for you. We live for you. Sing Jesus, Jesus, the name above every other name. Jesus.
Come on, lift your hands to the Lord. And I will build my life upon your love. It is a firm foundation, and I will put my trust in you. Come on, sing it out. And I will not be shaken. Let's declare. And I will build my life upon your love. It is a firm foundation, and I will put my trust in you alone. And I will not be one more time. I will build. I will build my life upon your love. It is a firm foundation. I will put my trust in you alone. And I will not be shaken. I will not be moved. I will not be moved. Oh, I will not be moved. I will not be moved. Thank you, Jesus. Oh, all of the pain is inside. And holy, there is no one like you. Oh, hallelujah. Let your voices be heard. Show me Woo. who you are and fill me with your heart and lead me in your love to those around. One more time, sing it again. Holy, there is no one like you. There is none beside you. Open up my eyes in wonder and Show me who you are and fill me with your heart and lead me in your love to those around me. And I will build my life upon your love. it is a firm foundation. And I will put my trust. In you alone, in you alone, in you alone. And I will not Be shaken. Oh, God. I will not be moved. I will not be shaken.
deserve our praise. Worthy is your name. Worthy is your name, Jesus. You deserve our praise. Worthy is your name. Come on, just lift your hands. Worthy is your name, Jesus. Oh, you're worthy. You deserve our praise. Worthy is your name. Worthy is your name, Jesus. Lift your name in this place, Lord. You deserve our praise. Worthy is your name. Worthy is your name, Jesus. You deserve the praise. Worthy is your sing worthy. Worthy is your name, Jesus. You deserve the praise. Worthy is your name. You're worthy, Lord. You're worthy. You deserve the praise. Worthy is your name. We sing worthy. Worthy is your name, Jesus. You deserve the praise. Worthy is your name. Worthy is your name, Jesus. You deserve the praise. Worthy is your name. Oh, come on and worship Jesus. We worship you. We worship you. We worship you. You're worthy. You're worthy. You're worthy, Jesus. You deserve our praise. You deserve our praise. You deserve all our praises this morning, Lord. We worship your name. There is no one like you. There is no one like you, Lord. We worship you, Jesus. We worship you, Jesus. Oh, you're the one true living God. Your name is worthy. You deserve all our praise. You deserve our worship. Oh, Lord. We worship you, Jesus, Jesus. We
Come on, just offer your lives to Jesus this morning. Just offer your life. Lord, I am yours. I am yours, Lord. Come on, say to the Lord, I am yours, Jesus. Everything that is within me, Lord, all that I am is for your glory, Lord. It's for you, Jesus, for you alone. Kanimo lamang, O Diyos. Takos ka. Takos ka, O Diyos. Ginoo, among gihalad ang among kinabuhi nga kanimo, Ginoo. Dili lang karong higayuna, O Diyos. Dili lang karong orasa, Ginoo. Panood sa tanang adlaw sa among kinabuhi. Kaya angayan ka, O Diyos, angayan kang higugmaon. Angayan kang simbahon, Ginoo. Angayan kang pasidunggan, Lord. Way sama nimo, Ginoo. Way sama nimo, Lord. Among hari, among Diyos. Gamahanan, mahigugmaon, maluluyon. Imong ngalan ang gipasinunggan ng muntaga, Ginoo. You deserve all our praise. Hallelujah. Come on. Just one more time, just worship the Lord and give Him praise. Oh, yes, Jesus. We worship you, Jesus. Oh, Lord. Hallelujah. Oh, we bring you our praise, Lord. We bring you our praise, Lord. Salamat po, Diyos. Daikon ka. Dalay ko ni mong ngalan, Ginoo. Hallelujah. In Jesus' name. Amen. Amen. One more time. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Makapanglingkod taning buntaga igsoon. Good morning, Happy Church. Good morning. It's giving time once again. No, and I believe every time na opportunity to give, to share, no, excited gid ta kay kabalo gid ta nga when we obey God, naagid ang pinasahi nga kalipay atong mabati. Amen. Amen. Please allow me to share this short verse na himo gid ning tinuod sa akong kinabuhi. No, isa ni sa mga gikuptan ako nga mga verses. In Habakkuk 3:2. Kung basahon sa NLT, I have heard all about you, Lord, and I am filled with awe by the amazing things you have done. In this time of our deep need, begin again to help us, as you did in years gone by. Show us your power to save us, and in your anger, remember your mercy. Naabatay na dunggan about sa Ginoo? Amen, no? Daghan na kaayo, nintindog diri, nag-testify, kung unsa ka maayo ang Ginoo sa ilang kinabuhi. Mga due date nga nabayran, even before sa mga even before sa due date, nabayran na. No, mga nagsakit, nangaayo, mga walay trabaho, nakabaton og trabaho. Daghan pag yun mga testimonies, but dili lang atong nadunggan, but ato ang personal nga na experience. Amen? Na ba mo experience sa Ginoo?
Kung unsa siya kamaayo? Okay. But maybe today, naa sa atua diri karon, naa sa atua naay gipang atubang nga dagkong panginahanglanon. Sa finances ba? No, sa kaayuhan sa balatian, nanginahanglan og trabaho, naaba na diri, nagkinahanglan og pag-uswag sa negosyo kay basin naapektuhan sa pandemic, no? Nag-desire og promotion, naaba diri? O wala. Nag-desire promotion, amen. Gusto na to once again, no? Once again, ma-witness na to ang milagro sa Ginoo sa atong kinabuhi. No, ma-witness na to, ma-experience na po na to balik, no, ang milagro, ang miracle sa Ginoo sa atong kinabuhi ug sa atong mga gipang atubang karon. No, sama sa iyang gibuhat ni adtong mga gahapon bakaha, last week, last month, last year, mahimo na po natong ma-experience karon. No, gusto sa Ginoo i-remind ta today nga nakita sa Ginoo kung unsa ang imong sitwasyon karon. Amen. Nakita niya kung unsa imong gikinahanglan. Og pinaagi sa imong pag-obey diha sa paghatag mga igsuon, pinaagi sa imong pag-honor sa Ginoo sa imong mga finances. No, makapalihok ni, no, makapalihok sa kamot sa Ginoo to do once again, no, that miracle nga imong na-experience before. Dili lang sa past nato na ma-experience, dili lang kay katong ning adto, ni aging mga adlaw, but today sa imuhang karon, no, sa present nimo mahimo pud nimong ma-experience ang milagro sa Ginoo. Amen. He is able to do that in our midst today. Are you excited? Excited ba tang tanan? Okay, are you ready to receive God's miracle today? Okay, manindog ta mga igsoon, manindog mo. Ay, atong ipataas ato ang mga offering diha sa Ginoo uban sa atong kasing-kasing. Just agree with me in prayer mga igsoon. Father, you're indeed a way maker, a miracle worker, a promise keeper, God, nga among gialagaran. Salamat Ginoo sa imong miracles of provisions, Lord, nga among na-experience. And today, Father, akong gilift up diha kanimo Ginoo among mga tithes, love offering, pledges, cell-growth offering, Lord, first fruit offering. Mahimo ning humot nga halad diha sa imong atubangan, Father. Mahimo ning makapalihok sa imong mga kamot to bless us, Father God. In panalangin nga dili namo ma-contain, panalangin nga nag-awas-awas Ginoo. We are all excited, Lord, to receive and to witness once again mga milagro nga imong pagabuhaton, mga kahibulungang butang nga imong pagahimuon sa among kinabuhi karong adlaw. Salamat Ginoo. Mahimo ming makasalig diha kanimo, Father God. Ikaw gid ang Dios nga dili mo pakyas sa imong mga saad. Salamat, Lord. All glory, all honor, all adoration belongs to you, Father. In Jesus' name we pray. Ang tanan moingog. Amen. Let's give. No? And sa mga igsoon nato nga naa sa online, who wish also to give their tithes and offering through e-banking or sa GCash, na naay mga naka-flash nga account number sa inyong screen. God bless us all. Thank you. Salamat. Wala makapugong ang kanang dagom o ulan sa presensya sa Ginoo. Amen. So ning takna ning kabuntagon, akong gi-welcome ang tanan ani nga panimbahon
no? Ang dugay na, balik-balik na, bisan tuod ang mga bag-o, welcome mo, no? Ani nga panimbahon. Makiguban ka na to ang Ginoo sa pagsimba sa espiritu o sa kamatuoran. O ningtak na ni kabuntagon, dili po nato pakyason nga doon na tayo mga pinasidunggan nga mga bisita karon o gitawag ni sila og mga VIP, mga very important person nato diri karon og salamat sa mga leader nga nagkugi gayod og pagpang-invite, no, bisan tuod og ulan na aghapon. Pwede ba makakaway-kaway ang mga leader nga nakadala og VIP? Amen. Salamat sa Ginoo. Ato silang pakpakan mga igsoon. Og dili nato pakyason mga igsoon. Ang atong first timer gyud karon lang gyud nakauban ka na to. Ari nga dapit mga igsoon, pwede ba mo ako mong gihangyo pagtindog kay amo mong abi-abihon karon nga kabuntagon? Amen. Ani nga kabuntagon na batay first timer ani nga dapit? Gihangyo muna ko pagtindog. Amen. Pakpak mga igsoon, dili hutan og magsisimba og dili mahutan ang Ginoo og mga bisita. Amen. Ani nga dapit mga igsoon akong gihangyo. Mga sir o mga ma'am, amen. Pakpak mga igsoon. Dili gyud hutan magpadala ang Ginoo. Ani nga dapit. Doon na batay mga VIP ani. Hallelujah. Naa si ma'am. Salamat ma'am sa pagsanong sa panimbawon. Ari nga dapit sa tong VIP lang. Salamat sa Ginoo. Naabatay. First timer ani nga dapit. Pakpak lang gyapon mga igsoon. Hallelujah. Salamat sa Ginoo. Padayon sa mo og tindog mga ma'am, no? Kanang sultian ta mo nga ako pod 7 years ago nahimo po kong nitindog diha. Kay this is a will of God nga gikatakda na gyud sa Ginoo nga niamo karon to remind us sa gugma sa Ginoo. Ato silang pakpakan mga igsoon. Hallelujah. Salamat sa Ginoo. No, in behalf of Salvation and Praise Fellowship with our senior pastor, Pastora Lita Aliman, with tanan mga leader ani, amo mong gi-welcome karon nga panimbawon. Pakpak mga igsoon. Amen. Amen. So, ma'am og sir, pwede na mo makapanglingkod. Hallelujah. Og naputay mga highlights sa tibok semana nga buluhaton sa iglesia mga igsoon. Nga dili lang Domingo lang ta makit-an diri kun dili tibok semana do nagoy buluhaton ang Ginoo. Hallelujah. Saturday morning prayer every Sabado online pa siya mga igsoon. Pwede mo maka-tune kung naay mga link kay padala sa mga leader. Way Act Driven every Thursday. Online lang gihapon o magpaabot ta sa kanang ongoing pa nga mga kuan. Ongoing pa nga mga information. Salamat sa Ginoo. Dili maabsan ang buluhaton sa Ginoo. Og excited na ba mo maigsoon sa pulong sa Ginoo this morning? No, akong i-welcome ning takna ni Kabuntagon ang mudala sa pulong sa Ginoo. Walay lain, a woman of God nga ang iyang kinabuhi, kinatibukan, gididikar gayod diya sa buluhaton sa Ginoo. Please welcome Pastora Lita Aliman. Yes! Hallelujah! Good morning! Good morning! Mayong buntag! Magandang umaga! Wala tayong kuryente, no? From 6 to 12. But salamat nga datay generator. Wala pa tayo generator sa atong aircon. Itagbo ra na sa Ginoo. Pero as of now, tapos tayong mga project. Salamat sa Diyos. Hallelujah. Balik ko na ako. Welcome. Second Sunday. Second to the last Sunday. Second to the last Sunday of the month of July. Woo! Next Sunday, makita ta. Last Sunday na of the month of July. Nagyapon ta sa general quarantine pero restriction gyapon. So, continue to pray. Dili, wala espiritu sa kahadlok. Nga mudumala sa ato ang nasod sa Pilipinas. Tungkol kay naanapoy pakuyaw-kuyaw nga bago ko nung mas mo spread nga virus. No? Nag-spread po siya og kahadlok. No? Pero mga katawan sa Ginoo, padayon ta sa pagampo.
atong punon ang atong mga sudlanan sa prayer. No? Doon na tayo mga bowl, kanang sudlanan. No? Sa ato pa, sa kanunan natong pray, gasulod ta, gapuno ta, o kanang pray sa atong mga bowl, o insenso na atubangan sa Ginoo. So, kabalotang atong prayer, dako gyud kaayo og kahimuan diri sa kalibutan. Kay kita ang gitahasan sa Ginoo, the church, kita ang gitagaag katungod the power of prayer. So di nato sayangon, no? So ang atong padayon pagyapon sa ta sa online nato, no, sa ato ang prayer, engage ta sa atong prayer alas 6 sa Sabado. O ang atong wayak pakarong Huwebes is naagyapon sa online. So dalaygon ang ngalan sa Ginoo. Kumusta man mo? I am? Yes. Thank you, Lord. And I'm wise. Balik ko na to one more time. Magdungan ta. Ready, go. I am prosperous. I'm healthy. And I'm wise. Dalaygon ang ngalan sa Ginoo. Siliuhan na nga confession sa atong mga tago sa kakinabuhi. Manindog na mo karon Exxon for the word of God. Are you excited? Woo! Andam ba kang mudawat? No, kay ang pulong sa Ginoo di lang nato paminahon, yes, paminahon man gyud nato ang pulong sa Ginoo kay hearing, faith comes from hearing, but di lang taman diha, di ta mo period diha. Unsay itudlo sa Ginoo nato karon, unsay ibadlong sa Ginoo, kana dayon aktuha. Pinda ka yes ako na Lord, no, magsaba ta sa pulong sa Ginoo. Amen. So let's come to the word of God, the book of Romans. Romans chapter 5 verse 12 to 14. Dayon mo anto nagbali mo ambak ta sa 21. Alang sa mga nasa online, please tindog pud mo for the reading of the word of God, for the word of God. Romans chapter 5 verse 12 to 14 of verse 21. Nagingon ang pulong sa Ginoo, when Adam sinned, sin entered the world. Adam's sin brought death. So death spread to everyone, for everyone sinned. Yes, people sinned even before the law was given, but it was not counted as sin because there was not yet any law to break. Still, everyone died. From the time of Adam to the time of Moses, even those who did not disobey an explicit commandment of God, as Adam did. Now, Adam is a symbol, a representation of Christ who has yet to come. So just as sin rolled over people and brought them to death, now God's wonderful grace rules instead, giving us right standing with God and resulting in eternal life through Jesus Christ, our Lord. Ingon ang pulong sa Ginoo sa Bisaya, miabot sa kalibutan ang sala, pinaagis o sa katawo, ug ang sala nagdalag kamatayon. Busa mikaylap ang kamatayon ngadto sa tanang katawhan, kay nakasala man ang tanang tawo. Dinhi na sa kalibutan ang sala, sa wala pa gani ihatag ang balaod. Apan diin walay balaod, wala usay sala. Apan sukad sa panahon ni Adam, hantod sa panahon ni Moises, ang tanang tao giharian sa kamatayon, bisan kadtong wala makasala, sama sa paglapas, sa pagpakasala ni Adan sa iyang paglapas sa sugo sa Dios. Verse 21. Busa ingon nga naghari ang sala, pinaagi sa kamatayon. Maghari usab ang grasya sa Dios, pinaagi sa pagkamatarong nga magdala ka nato ngadto sa kinabuhing walay katapusan, pinaagi kang Hesukristo nga atong Ginoo. Ang tanan mi mo praise the Lord. Let's pray. God, salamat kayo. Lord, di lang mi makasabot about these topics about sin. Dili, Lord. Masusi na mo among kaugalingon. Kung kami ba natangtang na sa gahom sa sala. Kung wala pa, Lord, karon na ang time nga magseryoso may tungod ani nga issue sa kinabuhi about sin. Lord, Spirit of the living God, convict us. Badlong kami.
O Diyos, tudlo imi, giyahi mi, nga sa among pagkinabuhi, di namin mailalom sa sala, kundi mailalom mi diha kanimo. Salamat sa imong grasya hantod karon nga nagadagaya sa among makinabuhi. Nagingon ka ganina, Ginoo, impress nimo sa akong kasing-kasing. Kung kabalo pa mi, unsa minimo kag higugma, Ginoo. Makaresponsa nami sa paghigugma kanimo. Thank you, Lord. We love your word. We love to listen and to obey your word. Mamuhat imong spirito sa among mga kasing-kasing karon. Sa gahom sa imong ngalan, sa ngalan ni Jesus, ang tanan mo singit og amen. Manglingkod mo magsoon. Pagitungod, maghisgot ko about the power of sin and the power of God. Ang gahom sa sala ug ang gahom sa Dios. Kung maghisgot tag power, it means control, nagkontrol nimo. Kumin kag ilalom sa sala, gahom sa sala, but pasabot wa kay mahimo, kundi maghimog sala. Kumingon ka gahom sa Dios, nagapamuhat siya o nakontrolar siya sa imong kinabuhi. Igsoon, hisgutan nato ang truth about sin. Kamatuoran may tungod sa sala. Ug ang gahom niini nga nagulipon sa tao ug muulipon pagyud sa tao. Aron ikaw ug ako mahimong gawas no niini ug makinabuhi nato ang tawag sa Dios sa atong kinabuhi. Kung bago pa ka ning buntaga, akong pag-ampo nga malandagan ka mahitungod ani nga topiko. Kinahanglan seryosohon nato, di lang igo ang pagpaminaw, kundi dawato ng kamatuoran nga giingon sa pulong sa Dios. Tungod kay ang sala, mao ang hinungdan nganong mianhi ang anak sa Dios, mi kanao gikan sa langit ug mipuyo diri sa kalibutan, ug mihatag siyang kinabuhi alang sa matag usa kanato, alang sa tanang katawan sa tibuok kalibutan, aron maluwas ang matag usa gikan sa sala ug sa gahom niini. Unsa man di ay ang kahulugan sa sala? What is sin? Sin is transgression, paglapas sa Dios nun nga balaod. Kumin kag sala, naglapas. Ning lapas. Mao ni siya ang balaod ning lapas. Another meaning is act of offense against God. Kasala, batok sa Diyos. Rebellion against God. Pagsupak, batok sa Diyos. Sa 1 Juan Kapitulo 3, versikulo 4, 1 John chapter 3, verse 4, ang Biblia nagpamatuod, everyone who sins is breaking God's law. Everyone who sins, matag-usangan kasala, naglapas o breaking, naglapas sa balaod sa Diyos. For all sin is contrary to God's law. Ang tanang sala, supak sa balaod sa Diyos. Hello? So naday balaod ang Diyos. Napoy balaod ang yuta. Naputay balaod sa mga ginikanan. Mag-encounter ta na ay balaod para ma-put in order ang panagtigom. Napoy balaod ang Dios aron mo put og order sa kinabuhi sa tao. Now mangutana ka, kinsa may sinugdanan sa sala? Alang sa mga nakadungog, nakabalo na ani, gusto lang na kong i-remind sa ato. Gusto lang po na kong mapadayon, mapahinumduman na to. Ang mga butang nga, importante kaayo nga, mapabilin sa ato ang mga kinabuhi. Kinsa di ay ang sinugdanan sa sala. Nag-ingon ang Biblia sa Romans chapter 5 verse 12a. Romans 5 verse 12a. When Adam sinned, sin entered the world. Kinsay sinugdanan sa sala? Si Adam. Si Adan. When Adam sinned, sidang nakasala si Adan, ang sala misulod sa kalibutan. Kinsay niya sa kalibutan? Ako o ikaw.
Sa verse 13 to 14, sa atong gibasa sa Romans chapter 5, verse 13 to 14, dinhi na sa kalibutan ang sala. Listen na, dinhi na sa kalibutan ang sala. Sa wala pa gani ihatag ang balaod. So mainom naman nato ang balaod gihatag sa Dios sa Old Testament kang Moses. Apan diin walay balaod, wala usay sala. Kay ang balaod, mao na nagpamatuod nga nakasala ka kung wala nimo buhata, ning lapas ka. Apan sukad sa panahon ni Adan, hangtod sa panahon ni Moses, ang tanang tawo, ang tanan mihog tanan, ang tanang tawo giharian na sa kamatayon. Bisan kadtong wala makasala, sama sa pagpakasala ni Adan sa iyang paglapas sa sugo sa Diyos. Nadawat niyo igsoon? So, atong makita nga ang sala nga nahimo ni Adan dito sa garden sa Eden na panunod sa tawo. O ganing sala, gitawag og sala nga panulundon. Ang tanan mingog sala nga panulundon. Mayon tag nakapanunod og unsa ang napanunod pagyud nato sala. Mao na nga tanang tawo, no exemption from the time of Adam hangtod sa mga generation pa before Jesus comes. Ang tanang tawo nakapanunod ani nga sala. Unsa nga sala? Unsa nga sala? Sala. Naamoy tao diri. Sala nga panulundon. So igsoon ko diya sa Ginoo, ang tanang nakapanunod sa sala, giharian ni ining salaa, gigamhan ani nga sala. No exemption. Ug kanang makabaluta nga ang sala nakaapektar. It affects sa binuhatan sa tao, sa huna-huna sa tao, sa pagbati sa tao, sa pagbulutan sa tao, sa pamatasan sa tao. Naa sa tao ang nature sa sala. Munang automatic siyang nakasala because naa niya ang kinaiya sa sala. Napanunod nato ning tanan gikan kang Adan. Na tao tang makasasala. Tanang gianak sa tawo, dili makalikayan nga dili makasala, kay naa nato ang nature of sin. Nagagahom kini sa tawo, automatic ang tawo nagbuhat og sala. Kinahanglan akseptahon ni sa tanan. Bisan pa gani atong mga anak, samtang nagtubo ato silang obserbahan nga sa dihang di ta magtudlo nilang na makak, automatic na makak. Automatic. Musukol, wala na tutudlo Nagmanifest ang sala. Kay ang sala naa nasa system sa tao. Nasa kalag sa tao. So igsoon ko diyan sa Ginoo, ikaw o ako, imong anak, imong apo, imong silingan tanan, kinahanglan mo-akseptar. Aron makahatag-tag value, aron makahatag-tag dakong bili sa gibuhat ni Jesus puli sa atoa. Kung di nato na makita nga parti ta aning napanunod na sala, usa ka, di nato ma-appreciate ang pagkanaog sa atong Dios diri sa kalibutan. Kaya kay mga tao nga self-righteous, na tao daw silang buutan, na tao daw silang walay depekto. Ba't kinahanglan makabaluta sa kamatuoran? Kitang tanan nakapanunod og sala. Nakaapektar ni sa atong batasan. Nakaapektar ni sa atong una-una. Nakaapektar sa atong pagbati. Nakaapektar sa atong kinaiya. Kana ang sala ng atong napamunod. Walay tarong bisan usa. Romans chapter 3 verse 10. Romans chapter 3 verse 10. Wala gayoy tao nga matarong. Walay nakasabot og nangita sa Dios. Ang tanan namiya gikan sa Dios. Og nahimo silang dautan. Walay bisan unsang nagbuhat og maayo. Walay bisan usa. Basta kumingon ka, nagbuhat man kog maayo. Wala man ko mangaway. Wala man ko manghilabot. Akseptaha ang word.
walay bisan usa nagbuhat og maayo. Sa standard sa Dios, no one is righteous. Kung atong standard, siguro buutan man na siya. Maayo man na siya. Atong kaugalingong standard. But kung tanaw na to sa standard sa sukdanan sa Dios, no one is righteous. Now, mangutana siguro ka, unsa may nabuhat sa sala? And listen, kung ikaw nagpatuloy sa pagpakasala, bisan gipasaylo na ka, bisan og kabalo na ka sa gibuhat na Jesus, gidawat na nimo ang kaluwasan. Unsa pay mabuhat sa sala sa imong kinabuhi? Number 1, sin separates man from God. Ang sala nga napanunod nato, nagpahilayo nato gikan sa Dios. Sin separate. God is holy. Ang tao makasasala. Nagsiparar. So panahilayo ta gikan sa presensya o sa Dios nga balaan. Isaiah 59 verse 2. Isaiah 59 verse 2. Naghisgot niini. Ang inyo hinuong sala, maoy nagulang. Unsa may nagulang? Nagsiparar. Nagulang kaninyo og sa inyong Dios. Ang inyong sala mo'y hinungdan sa iyang pagpahilayo kaninyo aron dili siya makadungog kaninyo. Bisag unsaon og tiyabaw sa dihang ang tawo nagkinabuhi paani nga sala. Ang Dios bisag makadungog. Ingon ang Biblia, dili pahilayo siya aron di makadungog sa pagsinggit o pagpangamuyo sa usa ka tawo. God, balikon nako. God is holy, man is sinner. Mao nay unang epekto sa sala. Kung imuhang way back, throwback imong life, so wala pa ka nakabatog relasyon sa Dios. Imo gyud ning kinaon ang sala. Amen? Kinaon ang sala. Ato gyud ni experience, di gyud taganahan. Layo ta, no? Bisang magtawag ta sa Dios pero layo. Layo ang Dios pero dili di ang Dios layo. Kita di ay nahilayo. Number 2, sin brought death. Ang sala nagdalag kamatayon. Kung wala pa nakasala si Adan, walay kamatayon miabot sa kalibutan, sa paraiso. Sa diyang nakasala si Adan, duha ka kamatayon ang nahulagway sa Biblia. Physical, kaniya atong lawas, mubiya. Atong kalag mubiya sa atong lawas. Muna physical death. Separation sa kalag ug sa lawas. Ug ikaduha nga kamatayon, mao ang kamatayon, bot pasabot, naputol ang kinabuhi sa Dios diri sa tao. Ang espiritu sa tao, patay atubangan sa Dios. God is life, ang tao death. Mauna ang naresulta sa sala nga napanunod sa tao. Ningon ang Biblia sa Romans chapter 6 verse 23. Receive this one. Pag notes mo so that you can testify, maka-witness mo, makasaksi mo. Kani inyo bang masulti sa uban? Kaya uban bitaw nagsalig sa ilang reliyon, nasalig nga mo ni sila, nasakop sila ani. Pero kinahanglan maablita sa kamatuoran. Nga dili pagpasakop sa reliyon, dili pagpasakop sa usa ka pundok. Dili sa maayong binuhatan ang taong mahigawa sa gahom sa sala. So, mag-notes ta para makasulti ta sa uban sa atong nadawat karong buta. Ingon ang Biblia, kay ang silot sa pagpakasala. Ang silot sa pagpakasala mo ang kamatayon. But pasabot. Kamatayon, but pasabot, eternal death. Kamatayon sa walay katapusan. But pasabot, ang kalag sa tao, mupuyo sa impyerno sa walay katapusan. But pasabot, egsoon, God is eternal life, has eternal life. Ang tao, eternal death. So, importante, tanang tao sa kalibutan nga nagpanunod sa sala, patay sa espiritu. Wala na ka, amen. Ang tanang tao nakapanunod sa sala, patay sa espiritu. Spiritual death. Pat pasabot, walay koneksyon sa kinabuhi nga mao ang Dios. No? So, bisan pa kung sa agbasa sa Biblia, dili gyud kaayon niya ma-internalize
yung buhi ang Biblia kay patay yung espiritu. O sa dihang naka-experience na ka nga nabuhi mong espiritu, nakadawat nakagbuhi nga pulong sa Ginoo. Number 3, sin makes man fall short of the standard of God. Ang sala, mao'y nakapahagbong sa tao, gikan sa sukdanan sa Diyos. Romans 3:23, for everyone has sinned. We all fall short of God's glorious standard. Ang tanan nakasala og hagbo kanang fall short, wala makaabot sa sukdanan sa Dios. Short. Na short. So, ang tanan na short sa standard sa Ginoo. Atong pagkaugalingong, pagkamatarong, pagkabuutan, wala makaabot sa sukdanan sa Dios. Sa sala nga napanunod na to. So, ang pagkamatarong sa tao, trapuhan at ubangan sa Diyos. Amen ba? Ang pagkamatarong sa tao nga walay Kristo sa iyang kinabuhi, trapuhan. Ingon ang Isaiah 64 verse 6. Isaiah 64 verse 6. Sama kami sa taong hugaw, ug ang among matarong nga buhat, sama lamang sa hugawng pahiran. Ita kag hugawng pahiran? Mayong taglimpyo nga pahiran. Hugawng pahiran. Nangalaya kami daw dahon, ug ang among pagkadautan daw hangin nga mipadpad kanamo. Mao ni siya ang gahom sa sala diha sa tawo, no? Ang tawo, ang pagkamatarong sa tawo, no, na may mga taong kanang buutan, may mga taong nga hilumon, may mga taong nga ditabian, may mga taong nga ingon ana ang ilang kalidad sa ilang kinaiya. Pero ingon ang Biblia, walay pagkamatarong sa tao nga ma-akseptar sa Dios. No, kay ang gi-akseptar sa Dios is the righteousness of Christ. So igsoon ko sa Ginoo, sa diha ang tao nga walay Kristo, bisan pag maningkamot siya sa kaugalingong nga mausab, ang standard niya dili madawat sa standard sa Ginoo. Number 4, the last. Sin causes all padelas. Ang sala mo hinungdan sa tanang problema, tanang pag-antos, tanang kalisdanan, tanang kagubot, tanang sakit, tanang decay, kanang pagkunhod, decay, magkaut-ut, krimen sa kalibutan, misery, separation. Mo ni hinungdan sa daghang sakit, apil na ning virus sa COVID-19. Igsoon ko na sa Ginoo, so wala ba sala, walay kaguliyang, walay suffering, walay hardship, walay problema, walay trouble, walay separation, wala untay pamilya nga nasipara sa ginikanan nga to siya mga anak, walay bana nga gibiyang asawa, walay asawa gibiyang bana. But because sin entered the world, automatic. Matingala ka, nganong daghang kay kwarta, pero nangurakot pag yun. Daghan na kay kwarta, pero namaligya pag yung droga. Nindot pag yun kaayog posisyon sa gobyerno, pero mangilkil pag yun. So pag yun, daghan na kay kwarta, wala makontento. Milyonaryo, pero want more. Dako nagsweldo, dako nagposisyon. Nindot ang pamilya, pero nangabit pag yun. Pila ka pamilya nangaguba. At sa manin nato, gikan, sa sala. Tanang problema, tanang sakit, tanang kagubot, nagsugod, misulod, because of sin. The first murder in the Bible, nasa book of Genesis. Igsuon pag yun gipatay. Si Abel gipatay ni Cain. Diha nagsugod ang misery. Igsuon, hallelujah. Ang tao wala matagbaw. Sala has the power. Bisag di naganahan matupad ni Paul, ingon si Paul, di unta ko ganahan mubuhat ani ngano makabuhat man gyud ko. O kaning akong gustong buhaton, di man gyud ko kabuhat. So dunay gahom nga nagagahom diha. Mao na ang gahom sa sala.
Igsoon, number 5, ang sala, naghatag ni Satanas o gahom pagdominar sa tao. Ang sala, nga napanunod, naghatag og power ni Satan nga mudumala sa tao. 2 Corinto 4, versikulo 4. Satan, who is the God of this world, has blinded the minds of those who don't believe. Satanan is the God of this world. Dili na God nga capital J, small letter J. Siya ang Diyos ning kalibutana. Siya ang Diyos ning kalibutana. Wa lili exempted si Jesus, gitintal ni Satanas. Gipayukbo ni Satanas. Pero kabalo si Jesus, kinsa siya atubangan sa iyang amahan. So si Satanas, makadumala sa tao. Matingala ka. Matingala ta. Kinsay nagdumala ng tawhana. Nganong mapatay man, nganong mapusil man yun. Balig 10,000 ra, pusilon ang tao. Kinsa may nagdumala, anak. Kinsa nagdumala ang mga tao nga bisag dili ganahan sa droga gayup-yup gyapon. Bisag dili ganahan mo inom na gyapon. Bisag gasuka-suka na. Kinsa may nagdumala na. It's not their own. It's Satan nagdominar na. The power of sin. Kita nimo unsa gyud kangilngig ang sala. Nga may atake sa kalibutan, sa kinabuhi sa mga tao. Igsoon, kining tanan nga gisgot nako 1 to 5, mga kamatuoran ni mahitungod sa epekto sa sala nga napanunod sa tao. Naghimo sa tao nga miserable. How many pila ka tao karon miserable? Bisag dakag kwarta, bisag abundansya, pero miserable, mentally kuan kanang naay diferensya sa ilahang panghuna-huna. Kay naghimo sa taong walay paglaom. Ang daghang kay mga taong no hope, walay contentment. Igsuon ko diya sa Ginoo. Hallelujah. Nga sana ang plano sa Ginoo, ang tao makakinabuhi kauban niya sa walay katapusan. Ngunay first plan sa Dios. Silang gibuhat niya ang tao, nga ang tao makauban niya ug mabuhi sa walay katapusan. But because sin entered the world because of Adam, mauna ni ang nahitabo. But praise God. Palakpakan sa nato ang Dios. Murag katong primero natong sunod, murag bugat kayo, no? Murag bugat tayo. But praise God. God made a solution to sin. Ang atong Diyos, nakakita sa kamiserable sa tao. Nakakita sa nahitabo sa tao. Wala malipay ang Diyos sa sala nga nagtanaw sa tao ngayang gibuhat sumala sa iyang dagway. Nakita sa Diyos sa diyang ang imong asawa namatay, imong dili sayon ang kaguol. Nga niya naghilak siya sa diyang namatay si Lazaro. Samtang namalandong ko, why Jesus cried sa diyang si Lazaro nahibalaan niyang namatay. Kabalo siya nga namatay na. Because ang kuan ba kanang na sense na ko sa akong espiritu nga ang kamatayon dili na niya plano sa tao. But because God stands on His word, ang Diyos di yun mo break sa iyang pulong. Gingnan niya sa Adan, kung mukaon ganyan ka kanang bunga, anang naa sa tunga. Bukaon ganyan ka anang bunga, na nagsimbolo sa maigdawutan, mamatay yun ka. And God cannot break His word. Sa dihang nakalapas si Adan, anak, nahitabo. Ang dili angay mahitabo. But God has a solution. Sa Old Testament, naghatag siyang balaod. Para ang balaod, matuman sa mga tao, aron maakseptar sa Diyos ang mga tao. Tubangan niya. Pila ka balaod yung gihatag? 10 commandments. No? 10 commandments. Kung makalapas anang balaura, kung makasala ang tao sa Old Testament, magdala siya halad sa mananap. Katong mananap na yung dalon, ihawon to ang dugo, mautoy halad sa sala. Pero pila man kasala ang maimo sa tao, pila ka mananap ang maihaw. Ang sala igo rang gitabunan. Wala. Masolusyonig kumpleto. May man sa una, kay naapa may mga mananap. So kada makasala, hatag sa mananap. Wala
matagbaw ang Diyos sa halad sa mananap. Igsoon, nagpadayon ang tao sa pagpakasala. Nagsalig nga na ay halad. Ang gamay sala, tukmo. Ang maragong sala, baka. No? Ang halad nga mananap, wala makaputol sa power of sin nga napanunod sa tao. Wala ni makatagba, wala ni makatambal, not to solution. Sa Old Testament, but the New Testament, God Himself, ang Diyos mismo, mao ang solusyon sa sala nga napanunod sa tao, nga nagagahom diha kaniya. Ang tao kinahanglan gyud og manluluwas. Ina ako na kinahanglan og manluluwas. But pasabot, dili ta ka undang, dili ta kaputol sa power of sin sa atong kaugalingon. We need a Savior. So miani si Jesus diri sa kalibutan, kay balikon ako di ta kaluwas sa atong kaugalingon sa sala, sa silot ni ining mga kamatayon, si Jesus lamang ang makahimo sa pagpuli kanato. Siya ang ultimate sacrifice for sin. Sa sala gikan kang Adan hangtod sa uban pang generation before Jesus comes. Siya ang mihatag mismo. He is the solution. The power of God is Jesus. Siya ang mikanaog diri sa kalibutan, aron pulihan ang sala sa tawo. Tubson, ang tanay mo og tubson. Ato pa, dili ka gawas, dili maunda ang sala sa imong kinabuhi. Dili wala kay power. No? Nga mapasig-uli ka sa Dios. Wala. Dili wala nimo ang gahom nga mapasig-uli ka sa Dios, maputol ang silot sa kamatayon sa imuha, na kanang matangtang ka sa mga tunglo sa sala. Wala nimo ang power. Ang power naa sa Dios. Palakpakan nato ang Dios ana. Jesus, balikon nako. Ang iyang dugo walay sala. Ang atong dugo, spiritual blood nato, all have sinned. Only God walay sala. Kay Dios siya. Iyarang kinabuhi ang kamatayon ra niya, mo'y bugtong puli sa atong dapit. Nag-ingon ang Biblia, 1 John chapter 2 verse 2. He himself, kinsa meaning himself, ang Diyos. He himself, Jesus himself, is the sacrifice that atones of all sins. Siya ramang ang bugtong halad. Sa Old Testament, ang ilang halad, mananap. Pag-ani ni Jesus once and for all, yang solusyonan ang problema sa sala. He was the sacrifice. Dili na mananap ang gi-require sa Dios, gi-require niya yang anak, muhatag sa iyang kinabuhi para nimo, para nako, para sa tanan. Dalaygon niya ngalan. Not only our sins, but the sins of the world. Di lang sa atong mga sala, kundi sa mga sala sa tibuok kalibutan. Sa mga tao nga wala pa nakadungog sa pulong sa Ginoo. Yes, ang kamatayon ni Jesus, ang iyang bililhong dugo nga iyang giula more than 2,000 years ago. Listen, igsoon, gipulihan niya ang napanunod nimong sala, nga gipadayon po kapag pagkasala. Siya'y mipuli sa imong dapit. Imbis ikaw silutan sa kamatayon, siya'y gisilutan sa kamatayon. Imbis ikaw mag-antos, siya'y nag-antos. Yan ang gibahiran tanang sala. Karon, ug sa umaabot. Gipasaylo na niya ang tibuok kalibutan. Jesus is God's power for us against the power of sin. Listen, si Jesus mao ang gahom sa Dios kanimo, batok sa gahom sa sala nga napanunod nato. No other
means siya ang gahom sa Dios. Mikanaog siya diri sa kalibutan. Kay wala man tay mahimo sa atong kaugalingon. Tanan ta magmartsa sa impyerno. But because ingon ang Biblia, the center, the love of God in the book of John chapter 3 verse 16, kay gigugma pag-ayo. Sa Diyos ang tao. Wala niya anugon iyang kaugalingon. In the person of Jesus Christ, nagsanina, nagsuot sa tawhanon nga lawas. Pero walay sala, bugtong sakripisyo para sa makasasala. Kinahanglang madawat ni nimo. Tukoy apart from Jesus, tanang tao laglag. For God so loved the world, He gave His only begotten Son. Yang gihatag yang bugtong anak. Si bisan kinsang mo to, mudawat. Dili na malaglag, dili na masiparar sa Diyos, dili na maimpyerno, di na kasinati sa mga tunglo di sa kalibutan. Makabaton hinuon sa kinabuhing walay katapusan. Salamat Lord, ang tanan mingog salamat Lord Jesus. Hallelujah. 1 Peter chapter 1 verse 18 to 19. 1 Peter chapter 1 18 to 19. Nasayod kamo. Nasayod ba ta? Nga ang gibayad, ang tanan nga gibayad. Tanan ta nakautang, tanan ta dili tarong, tanan ta nailayo. Gibayad, gibayran ta. Aron pagluwas kaninyo, gikan sa dautang pagkinabuhi, nga inyong nasunod sa katigulangan. Dili butang ang kawad ag bili, sama sa salapi o bulawan. Verse 19, giluwas kamo, ang tanan mingo, giluwas ko sa bililhong dugo ni Kristo. Woo! Listen, kinsa sama sa nating karnero, pero walay buling, walay mansa. Perfect sacrifice. Ang katong Old Testament, dili perfect, mananap. Pero kini, ang gipakamatyan niya tao. Ikaw gako. Mga igsoon ko diya sa Ginoo, kani trabaho ni sa Diyos. Ang kaluwasan trabaho sa Diyos. Dili kaluwas ang simbahan. Di kaluwas ang pundok. Tunalay, the only way, usaragyod ka mong luluwas in the person of Jesus Christ. Unsay paagi? Unsa nay paagi sa Dios sa tao? Unsa may buhaton sa tao aron makadawat siya niining kaluwasan, niining kagawasan gikan sa gahom sa sala. Unsay paagi sa Dios sa tao aron matangtang ang gahom sa sala ug sa silot sa sala. Kinahanglan may tabo ni samtang buhi pang tao. Amen. Samtang napata sa kalibutan, kinahanglan may tabo ni sa tanang tao. Unsay paagi? Receive the truth. Dawaton ang kamatuoran. Amen? Nga ikaw gako, dili makaluwas, dili takatog langit kung kita-kita ra. Ang atong maing buhat, trapuhan. Akseptaro na nato. Akseptaro na nato. Nga tanang miserable nga itabos kinabuhi. Napanunod nato ni. Niresulta ni. Ikaduha, repent. Sa diyang nakabato na kas kamaturan, Lord, but unsan pa og repent? Unsan putos pa sinulsol? Lord, biyaan na nako ni. Lord, desisyonan nako ni. Di na nako ko makinabuhi aning sala. Kini ako napanunod, Lord, ako ning gisurrender ning kinabuhi pagkasala. Repentance means biyaan. Biyaan ang karaang kinabuhi sa sala. And believe on what Jesus has done on the cross. Mao ni power sa Dios ato. Accept the truth. Hinulsol, nakaamgo ka, grabe. Ang mong kinabuhi na ingon ani, ako nakaamgo ko. Grabe akong kinabuhi, grabe. Kagkagubot, kagmaot. Walay paglaom, wala ko mapaabot nga ugma sa akong kinabuhi. Nakasabot ko. Ani akong kinabuhi.
And I receive. Lord, biyaan ni nako. Ako ning talikdan. Lord, akong gidawat ang imong gibuhat puli nako. You died for me. Imo kong gitubos. Kay imo kong gihigugma, Ginoo. Receive. Himoa si Lord nga imong manluluwas. Himoa si Lord nga imong Ginoo na karon, dili na ang sala, kundi si Jesus na ang magbulutan sa imong kinabuhi. Siya na ang magagahom sa imong kinabuhi. Aron mahigawas ka sa sala ug sa power sa sala. The only way, no other way, except through Jesus. So, nakaamgo na ka. Kay ang imong gipuy-an sa wala pa ka siguro, sa wala pa ka ni Jesus, imong gipuy-an grabe. Naka-experience na ka grabe sa imong kinabuhi. Ug sa din gigawat nimo sa Jesus, na-experience na mo ang kalami. Pero nawala na po kaspasing ning balik na pud ka. Kinahanglan makamatngon ka nga apart from living for Jesus, walay lami ang kinabuhi. Walay lami. Madaog-daog lang sayaw ang tao. So igsuon ko diya sa Ginoo. Ingon ang Acts chapter 3 verse 19. Acts 3:19. Now repent of your sins. Turn to God. Biyaan na ang kinabuhi. Nakita nimo nga nakahatag og di mao sa imong life. Duol na ni Jesus. Sunod na ni Jesus. Okay, so that your sins may be wiped away. Ato pa sa diyang mudultan ni Jesus atong sala hinahinay. I-wipe niya. Tangtangon niya. Siya lang dunay gahom sa tao pagbuhat ana. Luke 5:32. I have come to call not those who think they are righteous. Mianhi ko atong mga tao nga dili katong naguna nga tarong sila, but those who know they are sinners and need to repent. Are you sinner? I need to repent. Kinahanglan madawat ni nato. Ingon si Jesus, wa ko mo anhi sa mga taong naguna-una nga tarong sila. Ni anhi ko sa mga tao nga miila silang kaugalingon, sila makasasala ug nagkinahanglan silang paghinulsol. Kumusta na buhat na ba nimo? Kumusta man imong life karon? Hallelujah. Kung wala pa ninimo mabuhat, now is the time. Kung nakadawat nakaapan, mibalik ka sa pagpakasala. Mibalik ka sa imong karang kinabuhi. I tell you, panahon pa sa grasya. Balik igsoon. Commit balik sa Diyos. Because only one life soon to pass. Only what's done for Christ will last. Sa rin nabuhat ni Kristo sa imong kinabuhi mo, ranay mo anton. John chapter 1 verse 12. But to all who believe, ang tanan mingog believed. To all who believed Him and accepted Him, sa tanang mituo ug midawat kaniya, He gave the right to become children of God. Woohoo! Nabay mga anak sa Diyos dire. Thank you, Lord. But to all who believe, kaya na may uban. Pabilin lang sila sa ilang. Mao ni ako namatan, mao ni akong pakamatyan. Patingon si Jesus, sa tanang mituo sa akong gibuhat puli niya, sa akong kaluwasan nga akong gitanyag sa ilaha, sa tanang midawat ni ini, nga akong mipuli sa ilang sala. Hatagan ako sila gahom, mahimong anak nako. Power to become children of God. Kahom sa Diyos. Ingon siya the right to become katungod nga mahimong anak sa Diyos. So if you receive forgiveness, nakadawat na ka, no? Ni Jesus Lord, igsoon, dili ta mohunong diha. Munang niata diri kay padayon tang natudluan sa dalan sa Diyos. Munang nakpadayon tagbasa sa Biblia para magiyahan ta bisag wala tay magtigom naa sa tong balay, naa ang love letter, naa ang mando sa Dios diha sa iyang pulong aron tagyahan mahimong suga sa tong alagyanan, mahimo siyang landag sa atong kinabuhi. Kay padayon ang Dios nagtangtang kanato gikan sa sala
sa proseso. Grabe ang sala, nakagamot na to. So ang Diyos nagproseso na to sa ato ang pagkatangtang sa sala. Niapa ta sa kalibutan. Remember that. Napalibutan pa ta. Niapa diri ang God of the world. Kinsa ang God of the world? Si Satanas. Niapa diri ang kaygayunan nga ang tao masilaw sa sala, sa glittering, sa mga dayan-dayan, sa mga palamuti, mga fake nga mga gi-offer sa kalibutan, nga mo attract sa tao, nga makabalik sa sala. Wala pa ta, humanta nindawat, humanta na luwas, wala pa ta diretso na langit, ni apa ta dire. Gi-process ta sa Dios. Kay kita padulong sa langit. Amen, amen, amen. Gi-process ta sa Ginoo dire. So igsoon, ni apa ang kaygayunan nga makasala ta. Niya ang pangkahigayunan. Muna nga, ang Biblia, nagtudlo na to padayon. Aron sa dihang, makadungog ta, makapamalandong ta, o makarenounce ta, mga kapangay tang pasaylo, aron makakinabuhi tang walay sala kada adlaw. Because the provision of sin, ang provision sa Ginoo sa sala, wala mo undang sadang nangay kag pasaylo ni dawat ka ni Kristo. Nagpadayon ang provision sa sala. Sadyang makakomit kag sala, dili na sala nga panulundon, gibayra na na, humana na, nasital na na. Say makasala ka. Ingon ang Biblia, God is faithful to forgive you. But faithful siyang mo pasaylo. Giproseso ta. Ni apa ta dire. Ang langit try walay sala, sa kalibutan ang sala. Amen, amen, amen. Ni ang tanang sala dire. Ni samot ka grabe ang offer sa sala karon na nasa social media. Magsayo-sayaw lang ang tao maghubo dito sa social media, dako kay bayad. Ni tanan diri igsoon. So, ang Dios nagtudlo na to. Unsay angay natong buhaton o unsay dili nato angay buhaton. Sa ato nata, Romans chapter 6 verse 11 to 13. Romans chapter 6 11 to 13. Naaba ka diri igsoon? Naluwas na ba ka? Gibiyaan na ba nimo imong karaan kay nabuhi? Sadyang makabalik, Lord, biyaan na gyud nako, Lord. Salamat sa pasaylo, Lord. Ayaw na nga sadyang makabalik ka, makasala ka. Kung anak ka nang, wala na kay nadaw. No, ang yawa kusog na ba kayo na mo judge ni mo condemn ni mo. But the conviction of the Spirit mo ay paminawa. Sadyang dunay conviction, pangayo ay pasaylo, ang Diyos kasaligan mo pasaylo. Move forward. Move forward. Padayon diya sa Ginoo. Good, ang pulong sa Ginoo magahinlo sa ato ang matag usa ka kinabuhi. Amen. Number 1, kay unsay buhaton, unsay dili buhaton. Una sa ta sa dili nato buhaton. Number 1, do not let sin control the way you live. Ayaw tuguti ang sala, mo kontrolar sa imong paagi sa pagkinabuhi. Ayaw tuguti ang sala, kay naamang gyud ang sala. Ayaw pa kontrol sa sala. Pananglitan nakakita kag 100. Unsa nay kagayonan ang dili mo? Nya kuhaon nimo. Unsa nang sala? Kanang manguha kag dili mo, unsa nang sala? Kawat. No? So kita kag 100. Dili mo. Bansa ilang niya. Ayaw tuguti nga i-control ka sa sala nga mga awat ka. Kuhaon nimo nang 100 di na imo. Kibansay ta sa Ginoo. Ayaw pa kontrol sa sala. Kang sala, gusto pa ng ulipon ni mo. Pero ang Ginoo, don't let the sin control the way you live. Sadyang pagpamakak, ayaw pa kontrol anak. Kaysa una, bakakon ka. Nga gusto siya nga gusto mamakak na pud ka. Magkahinay-hinay kang atras, pagkahinay kang matangtang sa pagkabakakon, pagkakawatan, pagkaunsa pa diya, pagkatabian. Mahinay-hinay ang imong life, hinay-hinay mo withdraw. Gikan sa karaang kinabuhi sa sala, ug nagsunod sa Ginoo. Amen? Number 2, do not give in to sinful desires. Ayaw pag-give in. Ay pagsulod sa makasasala nga tinguha. Usa man ang mga tinguha nga makasasala. Tinguha sa pagpatay, tinguha sa pagdumot, tinguha sa di papasayloon, mga desires sa atong unod. Ayaw, ingon ang Biblia, muni don't give in. Ayaw padaog sa imong pagbati. Sa mga tinguha sa imong gibati.
No? Kay sa diyang pagbati na ganyan mo dumala. Padulong guna sa sala, makasala ka. Number 3, do not let any part of your body become instrument of evil to serve sin. Ayaw tuguti, bisang unsang parte sa imong lawas, nga mahimong galamiton sa kadautan aron alagaran ang sala. Ayaw ipagamit imong mata, ay ipagamit imong dalunggan, ay ipagamit imong kamot, ay ipagamit imong tiil. Ang imong lawas naglangkob ni ining mga parte sa imong lawas sa gawas. Ayaw ipagamit. Ayaw ipagamit imong lawas nga mahimong instrumento. Daghang kay gayunan nga atong mata makasala. Daghang kay gayunan atong dalunggan makasala. Pinaagi sa dalunggan sa diyang ipagamit nato nigdi mao. Sudlan dayon ang sala dayon mabuhat sa tao. Munang giingnan ta don't. Ang tanay mo don't. Don't. Ayaw ipagamit. Ipagamit imong kamot pagpangawat, ipagamit imong tiil nga moadto ka pa dito sa mga lugar nga dili kabubuton sa Ginoo. Ay ipagamit ka ditong dapita, makasala ka. Ay ipagamit imong mata nga magtan-aw pa ka ng mga hilat sa mga maot, mga salida. Stop na. That's one way to control. Aron ang sala, di na mo gahom ni mo balik. I-determine sa imong kaugalingon nga kako gipanasaylo. Giulaan ko sa akong hamili nga dugo. Buhaton ako ang parte nako karon. This is our part sa salvation. Hallelujah. Positive nga buhaton. Unsay buhaton nimo ron? Number 1, give yourself completely to God. 100% ihatag imong kaugalingon sa Dios. For you were dead, but now you have new life. Kaniadto patay ka sa espiritu. Nasilutan ka kamatayon. Kitubos na ka ni Jesus. Gipasaylo ka tungod sa gugma sa Ginoo. Munang ingon siya, hatag tanan. Ayaw tunga-tunga. Ayaw 1/4. Give yourself completely to God. Kailangan na makaamgo ka. Nga, ayaw kaikog sa tao. Ayaw kaikog ni bisan kinsa. Ayaw kahadlok ni bisan kinsa. Kahadlok ang Diyos. Siya angay nimong tamdon. Siya ang angay nimong sundon. Siya ang angay nimong alagaran sa tibuok nimong kinabuhi. Ayaw patunto sa social media. Ayaw patunto sa mga tanyag sa sala. Ayaw patunto sa pangibog sa unod. Pangibog sa mata. Garbo sa kinabuhi. Hatag kompleto imong life ni God. Iksoon, maura ni atong bugti. Maura ni atong halad niya. Maura ni gipaabot sa Diyos na to. Dili kami kog sold out kung dili. Sa kompleto makamatata. Kung wala si Jesus, unsa ko karon? Pa-impirno akong life. Number 2, and the last. Use your whole body. Ang tanan mingog whole body. Ang tanan mo singgit tibuok lawas. Use your whole body as an instrument to do what is right for the glory of God. Gamita imong lawas. Primero ingon ayaw ipagamit imong lawas nga makasala. Karon gamita imong lawas ingon nga instrumento sa pagbuhat og tarong. Ang tanan mingog tarong. Pagbuhat og tarong para sa himaya sa Dios. Ang nagbuhat og tarong naghimaya sa Dios. Naamay nakakita og walay nakakita. Igsoon, kinahanglan makabalo ka. Ang kaluwasan nga imong nadawat, kinabuhi ang gibugti sa Dios. Ug gusto makita sa Ginoo ang mga bag-ong kinabuhi sa mga taong naluwas. Nga sa imong pagdawat sa kaluwasan, wala masayang ang kamatayon ni Kristo dito sa cross.
kundi gibugtian nimo. Gidedicate nimo imong lawas. Gisiparar nimo sa kahilayan sa kalibutan. Gisiparar nimo sa tanang tanyag na temporaryo sa kalibutan. Imo ning gigahin para sa Dios. Lord, akong kamot para ni sa pagdayeg nimo. Lord, akong baba para paghimaya ni nimo. Magkanta ni pagdayeg. Magsulti ni mga truth. My eyes, Lord, is to glorify you. Dili na nimo tan-og unsa pa. Pornography, mga rage, mga grabe kaayo, mga pangibog sa mata. Lord, ma-stop na ni. Why? Because, Lord, huwag gani ka mo surrender dito sa cross. Huwag gani ka mo give up, Lord. Grabe na kayong kulata sa imong lawas. Don't give up. Kapila man ka na fall into sin. Balik. Kay precious blood ang gibayad para malukat ka gikan sa sala nga panulundon. Mauni ikaw. Ayaw ihatag imong lawas. So karon una-una nimo, unsa imong gikalingawan sa imong mata nga wala makapalipay sa Dios, stop it. Unsa magipangbuhat sa imong lawas nga wala malipay ang Dios, hunungan na. Ihalad na sa Dios. Ipagamit na sa Dios. Hallelujah. Dili na ka ulipon sa sala. Di na nimo agalo ng sala. Jesus now is your Lord. Ina, Jesus is my Lord. Ilalom na ka sa grasya sa Diyos. Ulipo na ka sa matarong nga pagkinabuhi. Amen. Anak na ka sa Diyos. Tanan sabat. I'm no longer slave to sin. Ready, go. I am a child of God. One more time. Kanang dunay puwersa gyud. Sige. I am no longer slave to sin. I am a child of God. Woo! Thank you, Lord. 1 John chapter 5, verse 4 to 5. 1 John chapter 5, verse 4 to 5. For every child of God, na mga anak sa Diyos dire, defeats, nakabuntog, defeats this evil world. Napildi ang nakapildi. Natupad, di mo daog ang evil. And we achieve na angko na to ang kadaugan through our faith. And who can win this battle between evil? Kinsay makadaog aning gubat sa grabing kangit-ngit sa kalibutan, grabing sala? Battle against the world? Only those who believe that Jesus is the Son of God. So, tiang taka karon, di ka mapildi sa sala. Dili yun. Why? Because the power of God is in you. Jesus, the Son of God. Ikaw ako, unsa mang tanyag sa kalibutan, si Jesus tanan ng tanyag gi-offer sa yawa. Pero siya masila. Why? He knows who He is. He is the Son of God. Ikaw po, kabalo mo ka, unsay ilad sa yawa nimo, ingna siya, di kumukubit nimo, I am a child of God. You are a child of God. Ang anak sa Diyos, kinabuhing tarong. As to conclude this message, ang sala magagahom lamang. Minaw pa kayo. Ang sala magagahom lamang sa mga tao nga wala sa kamatuoran. Bot pasabot, wala makabaton ni Jesus sa ilang kinabuhi. Kaya ang kamatuoran, kung ang tao na sa kamatuoran, ang kamatuoran maghatag og kagawasan. Natural sa taong wala maluwas nga mubuhat og sala. Natural sa taong wala maluwas nga dautan yang kasing-kasing. Dautan yang binuhatan, dautan yang una-una. Kawa pa man siya maluwas. Apan ang taong luwas? Apan ang taong luwas?
Mubiya na sa daotang binuhatan, daotang huna-huna, daotang pagbati. Kay ang taong luwas, paminaw pagayo, aduna na'y paglaom. Ang taong luwas, honest, matinud-ano na. Ang taong luwas, kasalig ka na. Makasalig ka. Ang taong luwas, malipayo na. Labaw sa tanan, ang taong luwas, nakasiguro sa dapit, nga padulngan sa ayang kalag, human siya mubiya sa ayang lawas. Ang taong luwas, wa na'y kahadlok sa silot. Kay si Jesus, nag-promise niya, I will give you eternal life. Let's listen to this song as I end this message. I know who I am. Thank you, Lord. Who am I that the highest king would welcome me? I was lost, but he brought me in. Oh, his love for me. Oh, his love for me. Who the Son sets free, who is free indeed. I'm a child of God. Yes, I am. Free at last, he has ransomed me. His grace runs deep. While I was a slave to sin, Jesus died for me. Yes, he died for me. Who the Son sets free, oh, is free indeed. I'm a child of God. Yes, I am. In my Father's house, there's a place for me. I'm a child of God. Yes, I am. I am chosen, not forsaken. I am who you say I am. You are for me, not against me. I am who you say I am. I am chosen, not forsaken. I am who you say I am. You are for me, not against me. I am who you say I am. I am who you say I am. Who the Son sets free, oh, is free indeed. I'm a child of God. Yes, I am. In my Father's house, there's a place for me. I'm a child of God. Yes, I am. Hallelujah. Thank you, Lord. Manindo mo, Mike Son. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Woo. As you receive the truth of the Word of God, samtang gidawat nimo ang kamatuoran sa Ginoo, niabot ni nimo because God loves you so much. Gusto niyang dayag ang kamatuoran sa mga tagusan nato. Kay ang plano sa Diyos, iyahan ang gi-reveal through Jesus Christ. Kung ikaw niya karon, humani mo gidawat si Jesus as Lord, pero murag wala balilang sa imong life.
Wala nimo mahatagig bili. Wala mahimong kaparte nimo. Ang kamatuoran may tugod sa gahom sa Dios nga mao si Jesus sa imong life. Siguro nahimo gihapon kang usa ka imong life na drift away gikan sa gugma sa Ginoo. Gusto lang kong moabot sa imong pangunahuna. Wala pang matapos si Jesus pagpamuhat sa imong life. Hangtod karon, napa siya gibuhat nga gustong matangtang sa imong life. Gusto niyang i-wash ang tanan. Gusto niyang himuon kaniyang the very image of Him. Usa ka kinabuhi nga mahimong sumbanan sa uban. So sa kinabuhi nga luwas. Samtang laglantaw ka sa imong life patubangan sa Dios. Unsa pa mang angay nimong biyaan ug talikdan, tangtangon. Doon na pa'y gipamuhat ang Dios sa imong life, hantod karon mo resist pa ka. But this morning, kinahang makasabot ka, makabalo ka. Gihatag kumpleto ni Jesus iyang kaugalingon para nimo. Why can't you give yourself wholly to God? Why can't you surrender everything? Anong malipay pa ka sa sala? Anong malipay pa ka pagbuhat og di tarong atubangan sa Ginoo? This morning, God will give you a chance. Gusto sa Diyos mohatag ni mong panahon karon. Kung ikaw ni nang balik na ka sa imong karaang di pangbuhat. Naapay mga butang, naapay wala ang mga tangtang sala sa imong kinabuhi. Kabalo ka, pero imuhang gitolerate, imong gitugutan. Can you just surrender that to God this morning? Pwede bang surrender na nimo? Kaya ang sala, makapalayo nimo sa Diyos. Ang sala, makapauga sa imong spiritual life. Kung napakay gitaguan nga sala, kung doon na may sala ng imong ginabuhat, surrender that to God. Kung doon na may mga pagbati sa imong sulod, mga dili mapasailoon, mga kagukuan sa sulod, can you just surrender that to God this morning? Ooh. Kura ba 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 ba. Spirit of God. Unsa mang sala nga imong i-surrender karong buntaga, nga gi-impress Holy Spirit sa imuha. Sadang isugid na nimo. Karong buntaga tuuhi. Tuuhi karong buntaga kanang sala gilinluan na sa Dios ayang hamili nga dugo. Ang gikinahanglan sa Dios surrender. Ang gikinahanglan sa Dios pagbiya. Ang kinahanglan sa Dios desisyon. Kuraba syakabasanda. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Lord. Kurabababasanda, Lord. Hallelujah, Lord. Hallelujah. Kapila siguro ka gi-convict sa Holy Spirit. Pero wala gyapon ka magpatuo. Now is the time. Ayaw tuguting ang Holy Spirit, dili na mo convict ni mo igsoon. Biyaan na ka sa presensya sa Diyos. Now is the time. Thank you, Lord. God, unsa mang mga sala among gisugid, Lord. Unsa mang desisyon among buhaton karong buntaga. Dili ni para sa tao. Dili gani para ni Happy Church. Di para ni nimo. Ikaw nga nagbuhi sa imong kinabuhi. Humot nga halad para ka na mo. Salamat kayo, Lord. Thank you kayo, Lord. Muri commit mi sa among life diha kanimo, Ginoo. Dili na 1/4, 1/2 kundi complete, Lord. Ooh.
nga mong lawas among ipagamit, Ginoo. Nga malipay ka. Ug mahimaya ka. Ikaw ba ni Igsoon? Mingon kasi mong kagulingon, Lord. Akong ihatag kumpleto akong life nimo. Kumpleto, Lord, ang akong parte sa akong lawas. Akong ihalad nimo. Just raise your hand and say, God, complete, I submit to you. Thank you, Lord. Sadyang mo sadmitar mi kumpleto nimo, Lord, walay makulang na mo, Ginoo. Kundi ang gahom sa sala, matangtanggikan ka na mo. Ug ang gahom nimo mamuhat na mo, Lord. Salamat kayo. Thank you. Thank you for that blood. That single drop of blood cleanses us from all unrighteousness, Lord. Salamat sa tanang nag-surrender ka nimo karon. Sa tanang mihalad sa kinabuhi. Takos lang mo halad mi, Lord, kay una kang mihalad sa imong kinabuhi. Thank you, God. I pray, ang gahom ni mo mamuhat sa mga takusan na mo. Kadi lang minakasabot kung dili, na imong buhi, kini sa mga takusan ka na mo. Di mi makabayan, ikaw ang may bayan. Di mi katog langit, ikaw mutultol na mo sa langit. Thank you, God. Just, Lord, I just release ako mga Igsoon sa tanang sala, Ginoo. Matangtang sa ngalan ni Jesus. Sa dugo ni Jesus, naglimpyo sa ngalan ni Jesus. Ang forgiveness nag-abot sa ngalan ni Jesus. Mupuli ang kalipay, gikan kanimo, Lord. The joy of salvation, Lord. Woo! We give you praise, we give you praise, we give you praise. We give you praise for loving us. Lord, sa imong pagpalit na mo, gikan sa gahom sa tayawa. Huwag sa pagdalaw na mo sa gahom sa imong anak. We honor you. We praise you. We worship you. In Jesus' name, give God the best clap offering, Igsoon. The best, the best, the best for Jesus. Hallelujah. Woo! Thank you, Lord. Thank you, Lord. Woo! Hallelujah. Thank you, God. Hallelujah. Amen. O amen. Palingkod mo, Mike Son. Praise God. Dili po nato ni pakyason or dili ta mo end sa atong service. Nga dili nato ma-bless ang ato ang mga first timers. So once again, if this is your first time, please hangyoon ta ka nga mutindog kadali lang. We want to bless you. Gusto lang mi nga mo abi-abi ninyo balik. Pwede ba mutindog tong atong mga first timer? Palakpakan nato sila. Salamat sa Ginoo at naa si Ma'am dinhi sa ato ang kilid. Nindot kaayo ang word. Thank you kaayo, Ma'am, sa imuhang pag-anhi. And nindot kaayo ang pulong sa Ginoo nga gi-share ni Pastora ganina. And one thing lang nga ako ang i-share, no? Katong verse ni Pastora sa John 3:16, siguro familiar. Napabaylain at nadari si Ma'am dire. Napuday din ni, sorry, na ko nakita ganina. And anyway, si Pastora nag-mention ka ganina sa verse sa John 3:16. Kabalo na siguro mo ani, familiar na siguro ninyo ni nga verse. Balikon lang na ako pag-ingon. For God so loved the world. Higugma kaayo sa Dios ang kalibutan. Kinsa man lang nasa kalibutan kita na. That He gave His only begotten Son. Si Jesus na ang begotten Son. Nga kinsa tong mutuo kaniya. That whosoever believeth in Him will not perish, dili malaglag. Nung kabaluta, nga ang silot, gingon to Pastora kaganina, ang silot sa sala, kamatayon. That is eternal death. Mauna ang padulngan sa tawo. Iniguman sa iyang kinabuhi dinhi sa kalibutan. Wala niya nadawat si Jesus sa iyang kinabuhi. Padulong siya sa impyerno. Mauna ang eternal nga separation sa atong kinabuhi sa presensya sa Ginoo. Ingon ang Bible, naa siya'y pasalig nga kinsa tong mutuo niya dili malaglag kung dili makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan. And ang eternal life mao na ang kinabuhi nga atong i-spend
kauban sa iyang presensya didto sa langit. Ag iyang pasalig kinsa tong mutuo ug mudawat niya. In another verse sa John 1:12 nga iyang gihisgutan siya, yet to all who receive him and to those who believe in his name, kinsa tong mudawat niya ug kinsa tong mutuo sa iyang ngalan, hatagan niya katungod nga mahimong iyang mga anak. So karong buntaga, this is your privilege nga inyong ma-declare sa atong imong kinabuhi. Og imuhang i-commit ang imong i-surrender katong giingon ni pastora nga atong buhaton, surrender completely to God ug dawaton siya nga mahimong imuhang personal nga manluluwas ug Ginoo, Lord sa imuhang kinabuhi. Ngin siya karong buntaga mahimo kang iyahang anak. No, sa dihang mudawat ka og mutuon niya. So ato ning buhaton karong buntaga pinaagi sa simple kaayo nga pag-ampo. I will lead you with this prayer. So, sabat lang ani nga pag-ampo ug himuan ning imong kinaugalingon. Sige, akong gihangyo ang tanan to close their eyes. Atong ubanan ang ato ang mga igsuon karon. Close your eyes and ipunting ang imong kasing-kasing dinha sa Ginoo. And just say this prayer. Let's start. Amahan nga langit nun, daghang salamat sa imong paghigugma kanako. Gitagaan nimog solusyon ang akong sala. Pinaagi sa paghatag sa imong bugtong anak aron bayran ang akong mga sala didto sa cross. Ginoong Jesus, ako ming tuo sa imuhang gibuhat sa cross. Ug akong gidawat ang imuhang gasa sa kinabuhi karong adlaw. Salamat sa pasaylo ug salamat sa kaluwasan. Gikan karon akong gisurrender ang akong kinabuhi, kinatibuk-an dinha kanimo. Ug ako kang gidawat as ako ang personal Lord and Savior. Salamat Ginoo. Karon imo na kong anak. Kini akong pag-ampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Ato silang palakpakan mga igsoon. Congratulations mga igsoon. I know nga simple ra ka ito nga prayer, but the word of God promised na sa dihang imong dawaton si Jesus karon nahimo na kang iyang anak. Welcome to the family of God. No, so na ako'y tulo ka buta nga akong ibilin nimo. Una, read the Bible. The Bible is the Word of God. Pulong ni sa atong amahan. This is a love kanang letter sa atong amahan para nato. And as you continue to read the Word of God, you will know Him. Makaila ka sa imong amahan ug makadawat ka sa daghan pa nga mga promises nga iyang giandam para nimo. Ikaduha, nung kanang nag-invite nimo or kinsa may naan diri nga walay nag-invite niyo but you came for the first time, no? Welcome mo na ami mga panagtigom every week. Short lang kaayo nga time. Once a week, cell group ang tawagan na or life group. Kana nag-invite nimo na ana sila yung mga life group. No, let's do this life together. Kay sa dihang na kay kauban, madasig ka, na imo pray nimo, na ay kauban nimo nga mo ila pagyud sa Ginoo. Ikatulo, next Sunday, welcome gihapon kay ka nga mobalik igsoon, no? You are part of this family of God. Imo ming mga igsoon din na sa Ginoon. We love to see you once again. So palakpakan na to sila. And ayo sa lingkod, we want to bless you. Pinaagi sa among mga prayers. So happy church atong extend ato ang mga kamot kung asan mo doon na diri. Napo diri sa atong right side. Let us extend a blessing para sa ilang kinabuhi. Come on. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Salamat sa mga kaigsuunan, Ginoo. Even sa mga kaigsuunan online, Lord, na may mga first time na nag-join na mo, Ginoo. We also lift them up to you, O God. We pray, Lord, nga imo silang alipayon karon, Ginoo, and reveal unto them, O God, nga this day, Lord, is a day of celebration. Tungod kay ang imong mga anak, Ginoo, nakabalik din ha kanimo. And Lord, let it be, Lord, nga ang imong Espiritu mag-confirm sa ilang kinasuluran that, Lord, really, ang ilang
ilang mga sala imo nang gipasahilo. And Lord, imo silang gi-welcome karon sa imong pamilya. I-bless sila, Lord. Sa man ang mga buhat sila makamot, bless the works of their hands. Ilang mga pamilya, Ginoo, ang tanan, Ginoo, nga ilang pagabuhaton. Gikan karon imong gipanalanginan, imo silang mga anak, Ginoo. Salamat, Lord. Dili lamang karon nga higayon, makabalik sila, umutubo sila sa ilang pag-ila dinha kanimo. Salamat kaayo Ginoo sa among mga bagong igsuon. In Jesus' name, amen, amen, amen. Pwede na mo makalingkod. Thank you very much. Hallelujah. Bitbito na to ang kamaturan, Igsoon. Amen. Atong kinabuhi will never be the same again. Baka kinabuhi ta ang kalibutan na nga malinawon o malipayon. Wata kabalo kano sa mo balik ang Ginoo. Ang importante nga samtang nagpaabot ta, ang atong kinabuhi is for the Lord. Not for sin, but for Jesus Christ. Kay lipat na to mga kamot diha, ang duha ka kamot palihog diha sa presensya sa Dios. Lord, I lift up to you those hands. Kana mga kamot nga gimatarong nimo Ginoo. Ako ni silang gi-send out sa kalibutan makakinabuhi sa matarong nga dalan nga imong gitudlo sa matagusa kanamo. Wala na'y gahom ang sala sa matagusa namo. Wala na'y gahom ang yawa nga muhimog kontrol namo. Sa ngalan ni Jesus. And Lord, akong gi-declare karong si Manaha, mapuno mi sa imuhang panalangin, Ginoo. Mapuno mi sa imong provision, Ginoo. Maayong panglawas among gideklarar sa ngalan ni Jesus. Protektado mi batok sa unsang virus in the name of Jesus. Ug salamat nga abli ang langit sa dihang mutawag mi nimo, Lord. Ito kay mong kamot dili layo sa mga taong naluwas. Thank you, God. Salamat kayo. Dalaygon ka solay katapusan. Manguli ming malipayon. Manguli ming pinanalanginan. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Sa ngalan ni Jesus. Receive. Amen. Hallelujah. God bless you. Likod mo balik saan. May balog yapon ko. Padayon ang enrollment sa atong school. Kung doon na mo pa-enroll, please. Ato lang sa office. 4 years old to junior high. Bible-based nga school. God bless you. I love you with the love of the Lord. Kita-kita ta. Last Sunday of the month.